Babay nga naputlan og bukton dihang mitay-og ang 7.2 magnitude nga linog sa Bohol, usa sa mga nahatagan ug higayunan nga makaduol ni Pope Francis. Sayra nato ang iyang kaagi, piniagi sa report ni Nico Sereno. Alang kang Salome, Israel sa lungsod sa Tubigon, Bohol, ang personal nga nahimamat si Santo Papa usa ka gasa nga iyang bawnon samtang buhi pa siya. Sa sulod sa classroom, nakadisplay ang picture sa 34 anyos dihang nakauban si Pope Francis. Sa laing picture, makita nga gigunitan sa Santo Papa ang iyang kamot. Ug sa laing hulagway, makita nga gipatong sa Santo Papa ang iyang kamot sa ulo ni Israel para tagaan og blessing. Matud ni Salome nga maski sa damgo, wa siya magdahom nga makauban ang Santo Papa. When I meet Pope Francis last 2015, I was so blessed and feel privileged for giving a chance to dine with him, and not just to dine but also to talk to him personally. And also during that time when I meet him, a lot of opportunities have come into my way and a lot of countless blessings that come into my way, and that meeting with the Pope was like an impossible to happen, but yet it truly happened. So there's nothing impossible. Dugang ni Israel, human sa panagkita nila sa Santo Papa, sunod-sunod nga swerte ang niabot sa iyang kinabuhi. Ug naghatag kaniya og paglaom nga magpakabuhi. Yes, it really changed my life. Pope Francis is not just a spiritual leader, but also he is a guiding light for me, because his presence brought me hope, faith, strengthened my faith, especially to God. Si Israel lakip sa 5 ka mga bulanon nga survivors sa 7.2 magnitude nga linog niadtong October 15, 2013 nga nahatagan og kahigayunan nga makauban sa pagpaniudto si Pope Francis diha sa Archbishop's residence sa Palo, Leyte. Dihang nitay-og ang linog, nadatugan sa natumba nga pader ang tuong bukton ni Israel. Nausab ang iyang tan-aw sa kinabuhi, humanawad-an sa iyang tuong braso. Apan nabag-o kini sa tabang ni Pope Francis. Humanahimamat ang Santo Papa, nagpadayon si Israel sa iyang pagtungha hangtod nga siya nakahuman sa Bachelor in Secondary Education ug nakapasar sa licensure examination. Nico Sereno, Balitang Bisdak.